Before ko ningdong og kami kotse, a day before ningdong nako daan og Tokyo gikan kog Chiba kay nakita pod mini Bahal. So anyway, maadjong adlaw ninyong tanan. So aning adlaw kita mini Bahal pagkahuman ana ning check-in ako dayon sa kong hostel nga nagpaduor ako sa Shinjuku station kay sayo man ko ugma mo. Sayo man ko gikan ugma paingon og kami kotse. So hostel ra ni ang giistihan no. So it means shared gid ang toilet, shared pod ang shower. So muna siya ang shower sa pangbaji no. So separate lang yun ang tawag ani ang shower area. So nay pang baji, nay pang laki, pero ang giistihan nga hostel katong katuganan shared gid to siya, mix gid to siya. So katong mga tapad no adto nay mga laki adto nga wa ko kaila. So naranis palakasay ng loob. So pag humanog shower gadali-dali ko og gawas kaning palit kog tubig para kanon ugma para di na ko mogawas ba. Inigmata na ko, mukaon na lang ko dadzon og kanang pamahaw. So safe pud sa mo ning hostel nga giistihan na ho kay duha jud ang lock ani. Inigsud nimo sa elevator na ay lock, inigsud pud nimo sa room na apoy lock. So muna porma sa awang room no. So naagi ni siya partition ay ubang mga capsule room ang god. Murag gyud kag cabinet gisod kani sa ang nakanindot ani. An gini siya kwarto-kwarto nga nay kortina. So 99% gupod siya nga safe kay syempre kortina ra may ang gitabon di para sa katong istihan ako sa Otaro nga naagi koy kaugalingong portahan nga gamay gyud kaayo nga murag kog langgam ba no. Ana so pagkaugma ana namata na ko dadzon pagkahuman na og kaon nangilay nako o nangilay sa day ko una di ba kay para jud diretso na ba kay ani ra ba jud ko madugay kaning kilay na noon kanang tawag aning eyeliner ani ra ba jud ko malangan aning eyeliner kay imbis kay okay na ang pikas ning kurbada pod ang pikas. So muna akong gipalit para pamahaw no. So ning palit ra ko og salad nga naa na siya sa gulmanok nga wala po'y salad dressing. Unya niinom po ko og Yakult kay para tambaw bitok charis. So pag human ana nanutbras nako so makita ninyo ana mo na siya ang mga room no. So kada room nadyo na siya lock. So if ikaw kung dili ka ana nga room nga naa-assign di jud ka kasud kay naman na siya password. So safety ra gud mga 99%. So nana ko sa Shinkansen padung sa ong gidungan no. So ning larga kog alas 7 sa buntag so 2 hours and 38 minutes ang dagan ani. Unya karon wa man ko ka reserve og lingkuranan ani. So nang pag-abot sa kinunhan nagbungko ko kay syempre pag-abot sa kinunhan no daghan mang pasahero ning sakay nga naka-reserve na sila ana nga station paingon sa ilang dungan. So ikaw nga nakilingkod lang mubarog jud ka. Pag na kay makit-an nga gapuwa it means available na sa pudi ka mulingkod pero muyilo gani na sidza it means sunod nga station nga hunungan nay mulingkod ana nga pasahero. O diba so nang importante jud nga mag-reserve ka kay limited express man gani siya. Na may mga Shinkansen nga kanang naay libre nga lingkuranan pero kani kinahanglan jud ka mag-reserve ani a day before kay ako man god diretso lang ko ba mo ni gitawag og DIY traveler diretso ra ang plano di ba ya karon nay daghang posible nga padong sa kamay kotse ako nag-train lang ko kay gusto man ko og adventure no. So 2 hours and 38 minutes man ang dagan ani. So niabot na ta sa Matsumoto station. So kaning akong gi-choose nga pamaagi is kinanglan ko muna og sa Matsumoto station gikan sa Shinjuku. So mo exit ko ani kay mo palit kog ticket bus paingon sa Kamikochi. Kay pwede maposible man po ka mo palit kag kanang direct bus bitaw paingon sa tawag aning Kamikochi gikan sa Shinjuku nasa mga 6 hours andagan straight na gina siya paingon sa Kamikochi. So kaning mag-transfer ko kaduha. Unsa ning gawas ko sa station kaning palit kog bus ticket gikan sa Shima paingon sa Kamikochi. Pero kinahanglan pa ko musakay og local train gikan sa Matsumoto station paingon sa Shima. So 30 minutes ang dagan ana. So mga ang ticket pod ani 710 ba ni siya nya ang bus ticket mo oy tag 3,000 yen nya katong ang Shinkansen gikan Shinjuku nasa 6,620 yen man siguro to 2 hours and 38 minutes ang dagan. So karon ning abot na ta sa Shima o di ba kuyaw gid kay nila mga pangandiri no Shima. So muna ning mobalhin na pud ta ani musakay na pud ta og bus paingon na ni siya sa bungtod muna ni mutukad mo nang gabas na taan ni kay libot-libot naman ang agiana na ni muratang ning dong og kanang binggit. So muna siya ang 1 hour kapin ang daagan ani. So ning palit ko sa station og kaning murag gisud nila og bago unya ang sud ani kay luto na mga wild vegetables. So mo jud ni siya ang gipili kay murag jud siya glami jud siya sa ang paminaw. Di kay murag lami jud siya jud ning udson jud ko aning pagkauna kay pagkaon gud nako. Murag gyud ko kana bitaw murag ning imagination ko nga murag kog nasa forest kay wild vegetables gani kay kani mga pagkauna ni sikat ni siya aning lugara kaning mga pako nay ubod na ay mushroom subot pasabot kani sa mga pagkauna
kinuha jud kinugihan jud ni tino jud siya singot nga kinuha jud siya sa taliwag lasang kay wild vegetable. So dili ni siya nga kanang tinanom bitaw mo nang lami gyud kayo ang lasa. Lahi ra gyud ang mga wild vegetables no, napapasayaw gukos kalami. Simple naman ang tazamo to pagkalutua pero arang lami unya karon makita na nato ang view ning larga nami no. Anak makita na ninyo nga pa ikot-ikot ng mga gianan abi ninyo wala ikot-ikot diri sa Japan naapod oy. Kaning mga inaani kaning mga karasada normal ranis ato mura ra mo ni atong highway pero diri sa Japan pag mga paikot-ikot na gani ang karasada buot pasabot na ana kita sa mga mountain area no. Pero ang uban man ani na may ila man kanang mga highway nga agianan ila man kanang tawag anang buhuan man nila ng bungtod nya mo kana bitaw mo lusot lang sila ana kani siya ang nakanindot po ni atong giagian nato makakita kita sa view may lami ni magsitag agig tunnel murtag gisud og buho kani jud siya nag-enjoy jud ko imbes kay gikapoy jamo jud ko no lami kay katog kay syempre wa ko katog sa Shinkansen kay sigitag barog lingkod mo nay nakaway lami pag non-reserve ang ato ang gikuan. So ani jud no kaning ako ang experience ani murag baw mao jud experience tong ningdong kog sagada pero napakadako nga difference kay nganuman katong sagada no murag makaen ko nga once is enough ra jud ang mudong dito kay ngano grabe sa biyahe pa lang ma-stress na kay kanan bitaw sobra ka lisod ang agianan diri manggod okay kaayo sa sagada manggod murag breathtaking pero mura po siya life taking murag surti na lag makauli tag buhi sa ato kay grabe man jud ang agianan adto kani sakto ra jamo jud ang dagan dili kay paspas mo dagan ang driver smooth lang jud ba gina-enjoy jud ang view di ba nya abi na kog mauna niya siya ang makahawas awong kalisod pero ning labay ra day siya wow di ba kamay pud mutuwa na ako mga makahawas sa kalisod no joke ra na no nya karon hapit na ta moabot sa terminal sa Kamikochi naa na jud taan ni so makita ninyo ana puros mga bus kay kaning lugaran ni dili ni siya allowed nga pasudlan og mga laing-laing sakyanan bus ra gyud musud ani. So before pa jud ta moabot ani na pa jud sila gitawag nga sa Wando Terminal katong mga nanggi car self-drive adto ra kutob ang ilang sakyanan. Musakay na sila og bus mo pick up nila dadun sila diri sa mismo Kamikochi no kay gi-limit jud nila ang mga sakyanan nga musud diri kay inana mo preserve og nature ang Japan kay para dili ba kanang tong sagbot kayo tan-awon ang lugar unya karon gikan atong terminal 6 minutes walking moabot na tatong sikat jamo nga gitawag nilang Kappa Bridge nga kanang na makita jud natos mga picture nga mo jud to ang dagsaanan sa mga turista karon mulakaw lang tag mga 6 minutes tan-awa ra gud ang kuan ang kuan baka na palang tawa palang tani abot sa mismong tourist area pero feel nako na anak ko kay view man jud jamo ang katugan ning gasakay pagkuog kanang bus kay mag-enjoy magkuog journey actually pag mudong kog mga nakoy mga destination gyud dili lang gyud ang destination gyud akong puntarya ang puntarya jud nako ana is kana jung journey mo gyud ang purpose kana obserbahan ng mga sistema obserbahan ng mga makita nako nga naman untay inani sa ang lugar pero dili lang mabuhat sa ato ang gobyerno no dili na ni kasmooth ba ang ato ang journey are grabe jud siya kasmooth na nagutas taliwas kabungturan ani pero ang ako ang experience mo na gusto ko mobalik multiple times so kani makita ni jud daghan sa mong turista no mga kuan na sila mga halo-halo na uban nakipicture lang na uban mag hiking di ba kay daghan mang purpose ani gusto mong hikinganan maguning lugaran ni kay mo ni gitawag nilang Alps kana bitong nay kanang board nga kanang gasapaw-sapaw ana mo na siya ang view o gakatawa ko ana kay kanila lagi pong napoy mga marites diri sa atubangan nato no nag-smile sila no kay grabe daw ko kugihan magkuan kanang perfect kuno kayong angle ang akong pagbutang kasi galingaw-lingaw ro gusto ko kagalingon ani kay kanila ako no basig mag-inusara ko lingaw jamo jud ko sa kagalingon. Siguro sa inyo gusto mong ni kaabon pero ako basig ako mag-inusara kinalingawan jud ko sa kagalingon. Nya karon daghan sa mo mga makananan, mga lamisa, ana makita ninyo ang tubig, tanawan ninyo ang tubig. Mas tinaw pa maning tubiga kaysa sa among pusit sabay. Bitaw, naiusahay ang pusit bitaw sa amua kana maligo ko so nga brown maning awang among tubig. So kani jud lami jud jamo jud ilangoy ani pero inigtuslo nimo sa imong tudlo mo tikig jud kay tugnaw naman ani. Paingon na ba ni siya sa autumn so na aning time nana ni siya sa mga 13 degrees. Aning time kay adlaw-adlaw pa man ni basig mga 16 degrees. Madada pa na siya t-shirt pero pag mohangin gani isuot na kog balik ang jacket.
No, tanawa ra gud ang sapa oh. Wala jud mga tubo nga nang naglutaw-lutaw no. Grabe jud kahinlo nya pagkahuman ana ning kaon ko og udon kay syempre kani laging bugnaw ang panahon lami kay hubok-hubok og sabaw. Nya kaning udona pod ni ang iyang sagol pod wild vegetable same sa gikaon atong gisod og murag bago. Manong arang enjoy lami lagi ning pako no. Sa Bohol manggod dili kay ko kahibok ka identify kung unsa nga klaseng pako ang pwedeng makaon kay basig hilo nga pako ang makaon. Unya na ko'y makaon aning murag siya gunay pagka-asim-asim ganan sa mo kuning murag pang-asim-asim nga lami jud siya isagol bitaw og kanang sinigang. So na po'y mushroom nga kinuha jud nila na sa kuan sa taliwag lasang munang lahi ra jud lasa ang mushroom nga kanang tanom kaysa sa kinuhag lasang. Nya pagkahuman ana mo check in na ko sa ang istihan karon kay mag overnight stay man ko ani niya sila Ate Jocelyn pa jud nag-book ani kay kani siya nga klase nga hotel di basta-basta nga ma-book dili nimo makita sa booking.com Ryokan may tawag ani nidza. So si Ate Jocelyn mo'y nag-book ani grabe thankful jud ko kaayo kay tan-awa ra gud ni ilang gi-book Ryokan jud no. Unya dili pud no ni mabook kay naka Japanese pud ni siya maglisod kog book ani so gitabangan jud ko og book arang ninduta jud niya ang kay kag tagpila ra ning ang Ryokan i-compare nis mga tapad ni sa mga kaning mga istihan ani nga mga tag 50,000 ang one night kani tag 18,000 yen ni siya naana ni siya pamahaw og panihapon o di ba nya naa pa jud tay welcome drink nga tea o mawa jud ang ato ang mga panuhot ani mo jud ni nakanindot pag traditional style mo ni ako mga type diri sa Japan man kani batang mga Ryokan gusto mo kumurag mo emerge sa ilahang gusto na ko ma-feel ang ilahang kuan ba mga traditional ilang mga culture gusto ko makisayod mong inana ba kay lahi ra di ba dili ko tawag anang dili mga about city life ang ganahan ari kani ilahang mga tawag aning mga bukid ba nga sayon ra dungon di para sa ato ang lisod gyud dungon kay wa man tay og wa kay motor di ka kadong di ba anya mo ni ang porma sa ong istihan so grabe jud karaan gyud jamo ni karaan jud jamo si sa ma-feel jud ang pagkakaraan pero grabe kahinlo so pagkahuman ana basig katugon zamo ko ning lakaw na ra mo ko kay sayang zamo ang view so naglakaw-lakaw ko unya perfect po zamo ilakaw-lakaw kay ang mga tawo nangawa na kay kasagaran manggod ang mga mudong ari day trip lang. So gikan sila Tokyo, pila ra man ang oras biyahe no. Inighuman ra nag picture naray pang puspos mo. Uli na sila dadun sa ilaha kaning sakto po sa mo ning paglaagan o kay gamay na mga tawo nang uli naman nag mga alas 4 kape naman ni. No, sakto sa mo kay ang adlaw ning reflect na sa mountain so nindot sa mo jud sa personal sa camera lang no diri sa cellphone ninyo dili jamo ninyo ni ma-appreciate aben jud mauro man as ato na sa personal kinanindutan jud ni arang nindutan murag makaingon na lang kag should I move here di ba nindot jamo jud nga view daghan man jamo jud tag mga inani ako no magkalingon kog baklay-baklay ani magistorya mo ko sa ang kagalingon daghan jamo inani sa ato jud wa lang jud siya murag maatiman kada tong ultimong suba sa ato anay entrance kani wala man ni entrance jamo entrance ni kay make sense jamo jud ang mga gipangbuhat sa Japan ba kana bang masabot nako dili nila iingon pero masabot na ubang nga nganong kinahanglan pa mang entrancean nga sa kuan pa lang sa bus pa lang mukita na sila sa mga pagkaon pa lang sa mga turista nga pangpaliton mukita na sila sa mga hotel mukita na sila mukita na ang kuan ba gobyerno ba manong kinahanglan pa mang entrance nila ning nature so wala kay ni siya entrance siguro kanang mga uban entrance mga park mga inana por karon wala ni siya entrance Ginoo ko sa ato basig ultimong suba basig bulingon gani kayong suba pa entrancean mahal kaayo ani libre ra ni siya arang hinluad sa mo ang sapa no aning time jud wa jud ko kapugong sa onglo nakahilak jud ko kay kana bitawng grabe jud ang Ginoo mopaluna sa akong kinabuhi nakahilak ko kay kinsa ra gupug ko pero ija jud kong gi-bless nga kitagaan ko jud opportunity nga makadong ko aning lugar unya usap pa na pinaka-importante always jud ko niyang gi-safety mo jud na pinaka number 1 so nang always ampo ra jud ta karon gilibot na una gikan dito sa awang giistihan libot na una napud sa mga niabot siguro po ko almost 1 hour siguro po ko nang galibot-libot pero ako ra usa ana sige go po kog tingog-tingog nay mga bil anang kilid man karo ko nung way bear nga mo nimo moambak ba so dapat so magbanha-banha jud ka gakanta-kanta gani ko unya iniglibot nimo ana sa sapa moabot na ko atong pinaka
ano na pero ka tourist spot area na ba. Unya karon naay kanang murag usay tawag aning makakita ma-zoom ta adto, nagbayad ko ani kan mo tan-aw ra ganit ani mo bayad kani mo kita pud sila ani. Kaning murag gusto ka mo tan-aw tong bungtod kay naa may murag bay sa bungtod kanang istihan sa mga hiker. Kay na may mga hiker musaka ana. So tanawa tan-awan ninyo ang kan murag nasa anime no. Nga gasiga na ang mga hotel ana. Wala ni mga tawo. Ganiha kinadaghanang tawo ani. Ako na sulo na jamo no ang bridge no. Di ba? Muna nakanindot pag mag-overnight stay ka ani. Muna akong gusto, di ba? Ganihad kinadaghanan niya karon ning sod na ko sa ang awang kuan kay mukaon ako og panihapon karon. So naman ni siya libreng kaon no arang busuga jud ko ani mo ni gitawag nilang traditional style nga meal nga kompleto jud na side dish. So kaning ang meal karon shabu-shabu style ni siya nga murag ato arang luto-lutoon ba nay tulo ka buok isda sapat ra jud kayo nako ng tulo ka buok isda kay naman kompleto man good na ay gamay nga gulay na ay gamay nga isda na ay gamay nga karne na ay gamay nga kompleto tanan from og sa atua pa from cuticles until dandruff di ba. Unya na apoy dessert unya ni palit pog kuog tea. Nagtitira ko ani namuwa nagtama ni ang naong ani kay syempre gikan man ko sa gawas no arang tugnawa. Mura ko hubog kay namuwa jud taman-taman tanawan ninyo. Di ba? Peaceful kaayo no ug ikaw jud no pareha ka no ganang kag peaceful para nimo jud ni. Ako ganahan ko sa ang version diri sa Japan jud kay ako basin pag kumpara ni mingawa po nimo na no pero para no enjoy mo jud ko. Namo ko inani nga personality nga gusto ko mapag-isa. Nya pagkahuman ana natuog na ko ana gikan ko nag-unsin ato arang lamia jamos feeling jud ning unsin. Pagkabuntag ana libre man po ning kaon ani so nana po tay pamahaw ani nga traditional style gihapon nga breakfast no na atay luto na ay salad na ay itlog na ay sabaw miso na tanan halos di na ganino ni mahurot niya mo ni ang view nimo sa imong bintana di ba kana bitang ang ganahan no diri sa Japan gusto nila nga ma-enjoy nimo imong pagkaon kanang slow ra nga kaon ba dili pinaspasay nya pagkahuman ana ning check out nako dali sa mo ang check out ani alas 3 check in alas 9:30 ang check out kina gusto pa unta ko magligid-ligid atong kwarto pero check out na di ba nya pagkahuman ana muuli na ko karon so ang una mo check sa ko sa bus schedule pabalik og kanang Shinjuku kung nagunana ko nga mag direct bus ba ko or maura gihapon ang buhaton pero awang gihunahuna magkuan na lang ko magtawag aning maura gihapon ang buhaton kuan man gud ang bus man gud 12,000 yen kunya nasa mga 6 hours ang dagan ana gabiin ako moabot sa Shinjuku unya og mag train ko naragapos 2,000 yen gupon ang labaw pero di jud ikabaylo ang experience pag mag Shinkansen ka pag magbus ka di ikabaylo ang experience ang view nga makit-an nimo di jud ikabaylo di ba mo nang ako panagsarata mo sa kay Shinkansen mag Shinkansen na lang ta kay bubarato man gamay di ba ako ani sige ko yaw-yaw kay ngano man ning ang bangs no nga di man jud pantay dili pud ang kilay pud dili pantay tanan na lang di pantay mo ni ang bunano mura jud kunog Oji-chan jud ni ang bunano kay mo hiwi jud ni siya unya ning palit kog bill kay para souvenir late gapat gahapon ano ni siya gipalit kay kaning bill kaning mga nanong dira no nang gihike bana kana magsiging kiling-kiling man ang ilang bag nila kay ganda man nagbill kay para na siya sa bear aron di mo daw ang bear kay hadlok man ang kuan yan ning palit ko aning kuan ni Shituya di tawag atong giistihan no ning palit ko og souvenir gamay kaning chocolate nga nay picture nga kami Kuchi okay ang purpose na to kung picture para ma-imagine no ba gayaw-yaw pa ni siya sa nining gayaw-yaw no ani no so awa ang biyahe paingon og ning palit na gihapon kog ticket paingon ni siya Shima 11:25 ni siya so igo ra ko ning palit og kape kay busog pa ko ganiha mo sa ang pamahaw so igo ra ko palit og kape og kaning murag pan nga nay palaman so 11:25 ang ang biyahe paingon ni siya sa Shima di ba same scenario ra ni siya usang oras gihapon ang dagan ani inigabot na ho sa Shima mo transfer na pug ko og train katong local train 30 minutes paingon na pud siya sa kuan Matsumoto station so kaning gipalit na ho nga ticket usa na ni siya usa nagbayad ani apil na ang bus ug ang train kay katong pag-agi bitaw separate pa no og kuan palit di ba nindot kayo ang kuan no wala ko'y may lang istorya kay ganiha ra ko sige istorya unsa pa may lang i-share no ani ha
Kani pong mga kauban no ani gikan po ni sila sa kuan sa Kamikuchi. So niabot na ta sa Matsumoto Station. So pag abot no ana ning dong ko dazon sa ticket kay ning palit kog ticket kung naa ba tay ma-reserve pero wala jud tay ma-reserve kay syempre an hour before manggod ta kay ning urada-urada jud ning ang mga schedule manggod wala koy kuan ba pero og gahapon pa ko nagpa-reserve maka-reserve ta ning palit na pod gihapon ko atong murag nay bago bitaw kuan kay lami sa mo jud to. So ning abot nag-aw ang train. So, kung sa dagan ani 1:56 so maabot ni siya mga alas 4. Subot pasabot pagpuwa kan isidza mga way mo lingkod ani. Ana so ning lingkod sa ko ana pero moabot ganita tong mga magko nga station mo yellow na siya. So nanay mga moabot nga tanaw 2 hours and 44 minutes medyo dugay-dugay ni siya karon nga klase nga Shinkansen kay mga alas 4 kapinta mo abot ani pero kaning 2 hours and 44 minutes mura ra jud ni siya gwa. Dali ra jud mo jud ni sa kana itanaw-tanaw ra nimo sa view na di ka katog ako wako katog pud alami gud ikatog unta pero sayang manggod panagsara ba ta modong are no panagsara ta makita ning view gabarog na pud ko kuangan na lang mutapload ko kay ning barog na mapug ko ani kay nanam po mga kuan ya paguman ana niabot na ko sa Tokyo ni sakay na kog Narita Express pabalik na po na siya og Chiba kay sa Chiba man ko ma-stay so mao na to thank you so much for watching and that's it this is Miss Cynthia